Walay natalang kakulian ng Department of Education, Region 11 sa unang adlaw sa full blast face-to-face classes sa 2,208 ka mga eskwelahan sa Davao Region sugod kagahapong adlaw Nobyembre 2. Sumala sa DepEd, hapsay ug malinaw ng full implementation sa face-to-face classes sa mga tulunghaan sa rehiyon. Base sa record sa DepEd 11, ana sa 1,392,644 ka mga pupil o estudyante ang enrolled sa Davao Region gikan sa kindergarten hangtod sa high school. Sa kapin 2,000 ka mga eskwelahan sa rehiyon, target sa DepEd sa full blast face-to-face classes ang 1,243,267 ka mga estudyante sa public schools, samtang 149,337 ka mga estudyante sa private schools. We have a very smooth implementation of the full blast face-to-face, and I would like to attribute that sa dugay na kaayong kaandam readiness sa tuang bagatulunghaan, starting off with the pilot implementation, and then sa ikaduha sa katong progressive ladderized implementation. And we reaches the third phase, which is the transition period, and now the full implementation. So dili na gid ingon nga kanang nakalitan ng tanan, no? We have readied all our public schools, and I would like also to confirm that there are also a huge number of private schools nga nag-implementa na po og full blast face-to-face learning modality. Tungod balik na sa tradisyonal nga pagtuon, wag tangon na ang module system sa mga estudyante. Wala na tong alternative delivery modalities like itong mag-modular pa ta, mag-online pa ta. They will be spending time in their homes and then or other areas nga pwedeng mahimong replacement sa classroom or sa school. Everybody should be in school already. 5 days a week, no? It's the usual, normal, traditional learning face-to-face delivery nga atong naandan. But the modules that were being utilized will still be utilized for the conduct of classes, teaching, learning process, because we continue to employ katong atong most essential learning competencies lamang, no? Bot pasabot nga katong hinasahasan gihapon nga mga competencies sa among curriculum ang atong ginatudlo. Usa ang Davao City National High School ang nagbalik na sa ilang full implementation sa face-to-face classes sugod kagahapon. Base sa record sa eskwelahan, anaa sa 16,166 ka mga estudyante ang enrolled alang sa school year 2022 to 2023. Tungod sa pagsaka sa ihap sa mga estudyante, nagpatuman na og shifting of classes ang City High tungod na sab sa kakulangon og mga classrooms. Matud ni Evelyn Magno, ang Principal 4 sa Davao City National High School, hapsay ug wala siya nakitang problema sa full blast implementation sa face-to-face classes kagahapon. So far, so good ang full blast sa ato ang face-to-face classes. Napahimutang na nato tanan na ato mga estudyante. So all of them were in school, started yesterday. So nawala na to ato ang set A o set B. Na gyud nato tanan. Reported na gyud sila tanan sa school. So ang ato ang implementasyon karon, considering nga kulang kita og classroom, mao man gyud atong perennial nga problem. And then every year naga-increase ang ato ang population. Ang atong gibuhat nga solusyon is we have our double shifting of classes, one in the morning and one in the afternoon. Hugot gihapon nga gipatuman sa eskwelahan ang mandatory nga pagsulo og face mask. Sa Katalunan Grande Elementary School, hapsay sab ang sitwasyon sa ilang pagpatuman sa full implementation sa face-to-face classes. Sama sa City High, nagpatuman sab og shifting of classes ang Katalunan Grande Elementary School tungod sa kakulangon og classrooms. Sumala ni Teacher Joseph Anga, nitong Agosto pa gyud sila nagpatuman og full face-to-face classes sa ilang mga pupil. So far, okay man kaya mga bata. Medyo nanibago po gyud sila, kami po nag-adjust po. So period of adjustment gid karon. So, bali ang mga bata namo sa ilang academics, medyo kagid sila giramdam nga kalisod ba kay siyempre katong grade 3 pa sila, grade 4 kini ako grade 4 man no. Bali mo nag-module mo sila atong panahon na
walay teacher, sila-sila lang, mga ginikanan lang. Kaya nagi mga tawag na og learning gaps. So muna among gina-workout karon. 3,176 ka mga pupil ang enrolled karon sa Catalunan Grande Elementary School alang sa school year 2022 to 2023. Hugot sab ang pagpatuman sa mga health protocols sulod og gawas sa eskwelahan sama sa pagsulob og face mask o social distancing. Sumala sa DepEd 11, ginahulat pa nila ang guidelines gikan sa Office of the Vice President ug DepEd Secretary Sara Duterte alang sa pagpatuman og voluntaryong pagsulob og face mask sa mga estudyanteng magtutudlo sulod og gawas sa classroom. Kini human gipakanaog ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Executive Order No. 7 kun ang pagtugot nga voluntaryo na lang ang pagsulob og face mask sa indoor ug outdoor settings. Sa karon ipatuman gihapon sa DepEd ang pagsulob og face mask sa mga estudyanteng magtutudlo sa mga eskwelahan sa Davao Region samtang ginahulat ang guidelines kabahin niini gikan kang DepEd Secretary Sara Duterte aron masigurong luwas sa mga estudyante ug magtutudlo sa ilang pagbalik sa tradisyonal nga klase sa pagtuon sa mga eskwelahan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Davao Region, stay safe.